Nay. Nagunsa man ka diri nay? Minta lagi ko kuandong. Ay mapasuol. Ano nagilak man ka? Minta dito mapasuol kay ako. Alam makakwarta ko kay aron makapalit ko pampers sa akong bana. Noon sa man imong bana day nay? Sakit gali kay zero niya. Sa na ako pag kuan na nga di man si katindog. Dili ka tindog ang imong bana. Dili katindog. Pero wala pa gipa-check up maka ninyo. Oo, pero may kuan sa Walay panding. findings. Ikuha na siya og dugo og ihi. Oo. May kuan sa yang wala man. Igawas na namo kay pagawas na mo man i-admit. Oh, nya karon nay hamang kagikan. Di kara ko dali. Susuri lang ko di kan subos. Nagunsa man ka sa ubos? Mangita kita lagi og kinsay mano. Kuan nako. Manuhol og Paguna. magpaguna. Ano lang ipalit og pampers akong ug kan tambalas kong bana. Para ipalit og pampers ug tambal siyang bana nay. Oo. Kani akong problema ihilak ni nako dong. Ihilak lang nimo imong problema nay. Ano akong umong kay mo. Pila na pod ka buwan naglubog si tatay nay? Parang lima naman siguro na. 5 na ka buwan naglubog. Oo. Unya unsa man na dayapiran na lang jud day sa tatay? Oo, day pero na rin taon na. Ang imong gikaproblemahan karon nay unsay ipalit nimo dayaper og tambal ni tatay? May problema na ako. Mangita gari kong tamba. O kaning kwarta kay aron makapang palit ko ka ng diaper sa kong bana o tambal. Hindi ko mahimo ani. Ginihar kong buntag ani yung taon dong. Mangita kwarta. Wagi din taon niya mo. Wa jay nagpagunat nay. Wala. Problema ko kung sa iyo ko ipakaon sa kong bana ron. Ang buta ni dong asa na ko padulong ani. Akong hindi maihilak na lang nako. Sige ra nay no. Mo na giingon nay nga yampo lang ratul at ano. Sige nay ani na lang nay. Hama dapit ang inyong balay. Layo pag in taon. Sige nay ani na lang nay ubanin ko sa inyong balay okay ra? Okay ra. O sige ta. Kay akong tanawon si tatay. Sige ta. Aman karon si tatay nay. Awaman be. Aw kani. Tay. Ngapon. Mo ni imong imong bana nga imong gipampers nay. Oo, mo yung taon. Ino. Gawin kita nang. Kumusta man tay? Hindi kong ma-okay. Hindi makalakaw ko kay okay ra. Oo. Tapi po din nga bukid ka punto nay no. So karon nay mo ni imong na problemahan dito sa karsada na nga naghilak na lang ka sa ug asa ka padulong. Kay mo din ni si tatay di ay nga naglubog na. Oo. Tak kong kwarta. Dong kay para pag ipalit na ko kuan sa kong bana. Pampers. Pampers. Anin lang na yanay. Hulati ko diya mo balik ta ko na ya. Sige. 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 Hulati lang jud ko na ya. Ayaw mo lakaw ha. Ayaw mo lakaw na ya. Sige. Bugas ni kay. Gas. Okay. Okay. Unay para bisa mo na ha. Napa na yo? Gusto ko ipanghatag nga huwag ang sa magsakit. Ha? Gusto ko hatag ng mayo mo sila lang. Kani tay para na sa inyo tay ha. Nay para ni sa inyo na yo. Napo tay grocery na no. Oh. Pasalamat ang juta kanunay nay ha. Nya tay, ikaw tay magpakaayo ka tay ha tay. Oo. Ampo lang da permintis kay tas anday ha. Ako kada gabi hindi ko lang. Kana may mayo tay no. Para Nya nay. Pero nay di na ko magdugay na ha. Kani nay kompleto ni kita na nay ha. Salamat ha. Oo. Nagaanta para papalit og pampers mo na yo para kan tatay na yo. Oh. Palitan mo pampers ni tatay na ha. Oo. Nya tay, di na may magdugay tay. Sige. Sige nay, di na may magdugay na ha. Salamat. Di, Sige. manyan to. Sige. Sige ra tay, salamat kayo tay. Sige nay. Tay, sami. Oo. So karon na kayo na-discover ka duwa, mo ni ang PH Rush. Atong indot mo mga ma'am sir. Amo ni scatter. So karon mga ma'am sir, musugot ka 100 pesos. Double. 600.
1,000 minutes na naman din. 160. So, kaya naman sa kanya, kanya ng pesos na niya siya og 3,230. Huwag isang ganyan ko na modula, no? Nasa comment section ng link. Paalala rin na bawal ni sa mga bata kung sa mahilig ko yung modulaan ng online game. Huwag kaning promosyon mo, ma'am sir, dili ni para sa akong kaugalingon para po ni sa atong mga katawan dito sa bukid. So, inautong ka na, ma'am sir, ngayon nyo kumasabtan.